Puyo ng mga opisyal sa Dakbayan sa Mandawi nga hinganlan ang mga nagpapili karon nga anaa sa narcolist sa kapulisan ug PDEA. Si Chona Carion sa report. Gusto ni Mayor Luigi Quisumbing nga ipagawas og hinganan na ang mga kandidato nga anaa sa narcolist. Ginasunan usab kini ni Vice Mayor Carlo Fortuna nga mas maayo nga sa labing daling panahon hinganlan na kining mga kandidato aron makahibaw ang publiko nga dili sila angay nga suportahan o makalingkod sa unsa may posisyon. Subay usab kini sa rekomendasyon ni PRO7 Regional Director Chief Superintendent Dibold Sinas. Apan ang gusto ni Sinas nga ang DILG na ang butyag sa anaa sa narcolist. Giingong adunay 85 ka mga politiko ang anaa sa narcolist. Apan sa dihang gipangutana si Quisumbing kung aduna bay mga politiko sa Dakbayan nga nalambigit sa gidiling drogas, matud niya nga maghuwat na lang sa listahan nga ipagawas. I hope that they release it as soon as possible. Ang ayan jud mahibaw ang mga botante para dili sa masayop og pili. Kay disgrasya nga atong nasod, disgrasya nga atong komunidad kung makapili ta og ingon tag narco politician. Chona Carion, Balitang Bisdak.